Dagan ang tagtao pero wala kayo mo kay manak kay tambay lang sa tani. Natawla ta mahulaw si human og simba. Masayro, asa naman to? Tak na mo! Ayaw mag-ulit na sa lahat yan siguro. Kasi lingawa yan. Mo din na nakamala sa kuwari ay gimuta na ikaw, giyatay. Ano naman taon mo? Panakay na mo? Ito kayo. Ito ngayon ito. Nilapo ka. Ay, magkamay pa yung kita. Sigurado ba yung petrol niya yun? Hindi ka magdagan-dagan dito yung mga karga. Asa hindi mga tao karon na eh. Nako man siguro. Oh, pati mga sakay yun. Hindi ka ba? Tanawa ko ng highway lagi kag Davao. Lingawa. Magdagan-dagan. Kaya na yung mga nangagi oh, ba't nag-iisa rin sakay? Masakay, manulong, tanaw roman. Dagan ang tagtao pero wala kayo mo kay manak kay tambay lang sa tani. Natawla ta mahulaw si human og simba. Nagakalinan mo kung kabalo mo kung asa ni. Kita ninyo. Wow kayo. Wow. Masa na rin kayo na yung pulis sa simbahan. Ibuntis sana eh. Ulan to kayo. Awas na masayro ron. Kung saan eh. Puno dyan eh. Ay pasayro. Pasalid to kayo. Nakapagkaon. Ay, hayang ang kulay, daga nagsakay oy. Karga magagbatogol para na kayo pasayro. Ah, gapo ani ron magpakuan ko ani. Promo ko ani. Ang promo ko karon. Libre sakay. Oh, promo karon libre sakay. Ano ba kay pasayro ani? Promo gal, promo. Promo dagal, libre sakay. Promo karon tol. Libre sakay ko, muli na ko. Oh. Ada ko i-shout out karon no. Kaya sabi sa mga Spanish. So magpa-shout out sa akong mga subscriber mga pa-shout out. Kaya mo, message mo sa akong video. Ang nagpa-shout out karon si dali lang ano ba shoutout si Juan, si Natoy Corodo, Ban Javier lang malakas ang patikan
Upatik Jay. Shout out ko ban. Bantoy. O sa kuan sa tanang subscriber ako, followers. Shout out sa tanan. Kang kuan. Roger shout out. Daghan na kay kag subscriber ya ba. Dunsang na ni mo ya. Out mga ikagod. O kang idol no si Pinoy Tracker. Smart. Sinagatan to si USE ba? Kang kuhan po. Kang ako mga kuhan, sa akong mga friend ako sa TikTok. Shout out sa tanan. O, mo lang to. Gusto mabili sa shout out sunod. Kuhan lang. Mag-message mo sa akong kuhan. Channel ako, YouTube channel. Para ma-apply mo sa shout out. Salamat sa tanan. God bless us all.